Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa Mindanao. Estudyante, gitabangan og kulata sa 7 ka batan-on sa Davao City. Usa sa mga nangulata nailhan na sa kapulisan. Pagsulay og pagpangawat sa usa ka balay sa Tagum City, napakyas tungod sa bantay nga iro. Kawatan, mikaratil og dagan. 17 anyos nga lalaki patay human gipuspusan og 2x2 nga kahoy sa duha ka lalaki sa Davao City. 14 anyos nga babaeng rider patay samtang duha ka angkas nga menor de edad samdan atol sa disgrasya sa Coronadal, South Cotabato. Kapin piso kada litro nga rollback sa presyo sa diesel ipatuman ugma Pebrero 4. Apan presyo sa gasolina musa kasabog halos piso kada litro. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.